Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karong adlawa mao ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Kung anaa kita sa malisod nga kahimtang, sa kangitngit sa kasalanan, atong masinati ang kasubo o kabalaka. Apan sa panahon nga makaplagan na ang kasulbaran niini sa kahayag sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Mugaan ang kabug-at o magmalinawon ang atong kasing-kasing. Niining Laetary Sunday o Domingo sa pagsadya, pahinumduman kita sa simbahan, pinaagi niining liturhiya nga si Jesus mao ang atong kahayag, taliwala sa malisod nga kahimtang sa kangitngit. Dayag kini sa sugilanon sa atong ebanghelyo nga ang buta nga sukad sa iyang pagkatawo og anaa sa kangitngit nakabaton og kahayag sa panan-aw og pagtuo pinaagi sa gahom ni Kristo. Diha lamang sa Ginoo ang kangitngit sa kadautan sa sala, mahimong kahayag sa pagtuo nga maalagaron, gawasnon o madasigon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Sa malipayong mga kasing-kasing, atong daygon o pasalamatan ang atong Ginoo. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, aniya na kita sa kaikaupat nga Domingo sa panahon sa Kwaresma. Uban ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ni Santos nga misa, ato i-apil sa atong mga pag-ampo alang sa intensyon sa atong Santo Papa, sa kaayuhan sa tanang mga masakiton, ug alang sa kalinaw sa tibuok nasod. Mga igsuon, manghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong sa katingalahang paagi, imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katauhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahagturan. Pinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punag lana ang imong sudlanan nga sungay, og lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. O gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. O giingna ni Samuel si Isay, ania ba dinhi ang tanan mong mga anak?
Si Isay mitubag. Wala din hiya ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero. Giingna ni Samuel si Isay. Ipakuha siya. Kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busag ipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong. Nindot siyag mata. O gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel. Hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya, gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlag lana, og iyang gidihugan si David at ubangan sa iyang mga igsuon. Og mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo og nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya, miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka na kuwang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na kuwang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na kuwang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw na tubig, iya akong gidala. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan. Tungod sa iyang ngalan, bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Gihikyaran mo ako og lamisang akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo og lana. Nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Ang kaayo lamang og kaluoy maoy nagsunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit. Apan sukad kamo mahimong katawhan sa Dios, anaa kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunua, ibutyag kini.
kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag, busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanaka ninyo. Hinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human siya makasulti niini, si Jesus miluha sa yuta ug nagmasa siya glapok. Ginamit ang laway. Unya gidhiran niya sa lapok ang mata sa tao o giingnan. Lakaw pagilamos didto sa linaw sa Siloé. Kiningalanan nagkahulugan, pinadala. Busa milakaw ang tao ug nagilambos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug mga tao nga nakakita kaniya nagpakalimos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagkunyag lingkod ug nagpakalimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang silang itsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Unya ilang gidala ngadto sa mga Fariseyo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagbuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana usab sa mga Fariseyo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Unya siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mga mata ug unya nagilambos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Fariseyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Fariseyo, nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mga mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti, mahitungod kaniya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Sila mitubag, nataw ka nga nagtubo diha sa sala, ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo, ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ana ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tao miingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, una sa tanan pasalamatan ug daygo nato sa kanunay ang atong labing mahigugmaong Dios na tungod sa iyang grasya ug gugma kita karon nagkaiusa isip usa ka Kristohanong banay aron pagsaulog sa santos na misa sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma o ang Letare Sunday. Nining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, kita giauhag sa pagmaya. Apan ang hinungdan sa atong pagmaya, dili tungod sa kalibutanhong mga butang o bahandi nga atong naangkon. Apan kini atong pagmaya, nagikan kang Jesus, ang kahayag sa kalibutan, nagipadayag ni San Pablo ni San Juan diha sa Ebanghelyo, nga mao ang naghatag kanato og kaluwasan diha sa iyang pagpasakit, kamatayon sa krus ug pagkabanhaw. Mao nga kinahanglan magmaya kita mga igsuon, kay tungod diha kag Hesukristo, nahimo kitang katawhan sa Dios, nahimo kitang mga anak sa kahayag. Ang pagpuyo sa atong tawag isip mga binunyagan o isip mga anak sa kahayag, usa kini sa mga panawagan nga kanunay gipahimangno kanato sulod sa panahon sa Kwaresma. Nasayod kita nga sa matagbuhat nato sa mga sala, kita napakyas sa pagbarug sa atong responsibilidad isip mga anak sa Dios. Gani, tungod sa atong mga sala nga nabuhat, kita nahibulag, kita nahilayo sa atong relasyon sa Dios. Mao nga mga igsuon, ang panahon sa Kwaresma, usa kini kabililhong takna nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan mga binunyagan. Tungod ni ining taknaa, kita gitawag giauhag sa atong Ginoo, pinaagi sa atong simbahan sa pagkighiuli, sa pakikibalik ngadto sa atong relasyon sa Dios. O kita kanunay gipahimangnuan nga ang atong pagkabililhon dili tungod sa atong mga buhat, apan tungod sa kamatuoran nga kita iyang mga anak diha kag Hesukristo. Giklaro kini ni San Pablo diha sa ikaduhang pagbasa sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Efeso. Gipahimangnuan ni San Pablo ang komunidad sa Efeso. Kaniadto sila anaa pa sa kangitngit, apan sukad na sila nahimong katawhan sa Dios, sila anaa na karon sa kahayag. Mao nga kinahanglan nga magpuyo sila sa kinabuhing iya sa kahayag. Dili ba mausab kini ang atong nasinati ug nadawat diha sa sakramento sa baptismo? Pinaagi sa sakramento sa baptismo, kita nga naa sa kangitngit tungod sa sala, nahimong mga bag-ong binuhat diha kag Hesukristo, o kita na nahimong mga anak sa kahayag. So by virtue of our baptism, we are no longer of darkness, but now are children of light in Jesus Christ. Mao kini ang atong identidad, mao kini ang atong misyon. Tungod kay kita, mga anak naman sa kahayag, pinaagi sa bunyag, kita gitahasan usab sa pagpuyo sa kinabuhi nga iya sa kahayag. Sa atong panahon karon mga igsuon nga puno sa kagubot, kangitngit, nga dala sa mga dautan, sa mga buhat sa mga tao, kita giauhag sa pagpuyo sa atong tawag, isip mga anak sa kahayag, pinaagi sa atong buhat, sa mga maayong buhat, katarong ug kamatuoran. Apan kining bililhong tawag sa misyon, nanginahanglan ilabi na sa tanan ug paminaw sa pulong sa Dios. Diha sa atong unang pagbasa sa sulat ni Samuel, ato nadungog ang tawag ni David, pinaagi ni Samuel. Gipadala si Samuel sa Ginoo ngadto sa balay ni Isay aron pagdiog sa iyang gitawag. Sa pag-abot na ni Samuel sa balay, iya nakita ang anak ni Isay nga si Eliab, ug siya diha nagtuo nga siya mao ang gitawag sa Dios. Apan napakyas si Samuel sa iyang pagtuo. Mao nga ang Ginoo nagpahimangno kaniya
sa dili pagsalig sa tawhanong o kalibutanhong pagtanaw, tungod kay kini nakabasi lamang sa gawas na hulagway sa tao, apan ang pananaw sa Dios diha sa kasing-kasing sa tao. Mao nga paminaw kanako Samuel ug giyahan ti ka sa tao nga akong gipili matud pa sa Ginoo, ug sa pag-abot na ni David sa balay sa iyang amahan, ang Ginoo miingon kang Samuel, mao kana ang akong gipili ug dihugi siya. Ug naminaw si Samuel ug gibuhat niya ang gipabuhat kaniya sa Ginoo. Sa kasinatian ni Samuel sa pagbuhat sa iyang misyon, ato makita mga igsuon nga ang pagpaminaw sa pulong sa Dios ang nagiya kaniya sa pagkakita ug pagkaila sa tawo nga gitawag ug gipili sa Dios. Kung si Samuel wala naminaw sa pulong sa Dios ug nisalig lang sa iyang tawhanong pagtan-aw, siguro dili si David ang maong nadihugan. Apan naminaw si Samuel sa pulong sa Dios ug iya kining gituman. Mga igsuon, diha sa atong tawag sa misyon sa pagpuyo isip mga anak sa kahayag, kinahanglan usab kita maminaw sa pulong sa Dios. Ang atong makanunayong pagpaminaw sa pulong sa Dios mao ang mag-abli sa atong mga mata aron kita mahigmata diha sa pagbuhat sa mga sala ug sa paglikay sa temptasyon nga dala sa yawa. Kung ang pulong sa Dios ang magiya kanato sa pagbuhat sa mga buhat sa kahayag, ang pangutana kanato karon, aduna pa ba kitay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios? O base na ubos na ang atong panahon sa pagpaminaw sa kalingawan diya sa social media, sa Facebook, sa YouTube, o gani sa Netflix. Maong maigsoon, mugahin kita og panahon, ilabi na sa panahon sa Kwaresma, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang pagpaminaw sa pulong sa Dios mao ang makahatag kanato og pananaw. Ato kini makita diha sa atong ebanghelyo. Ang ebanghelyo sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma nagisgot mahitungod sa pag-ayo ni Jesus sa taong buta. Isip usa ka buta, lisod kaayo ang iyang kahimtang o sa iyang pagpuyo. Wala siya'y makita sa iyang paglihok-lihok o wali gani niya maaninag kung unsa kaanindot ang kalibutan. Ug sa tibuok niya nga pagpuyo, ang iyang pagdumog lang ang nagsilbi na iyang giya. Apan musamot ang atong kaluoy kung kita masayod nga sa panahon ni Jesus, ang pagkabuta gila usab kini nga hinungdan sa pagkamakasasala sa tao. Mao nga diha sa ebanghelyo mga igsuon, ang taong buta nga unta nanginahanglan og tabang gilikayan sa kadaghanan. Wala siya'y lugar sa katilingban. Apan nakita ni Jesus ang iyang panginahanglan. Sa walay duwa-duha, giayo ni Jesus ang iyang pananaw ug siya nakakita og balik. Apan ang iyang pagkaayo nakahatag og katingalahan ug kalibog sa kadaghanan. Naibulong kaayo ang kadaghanan sa kaayuhan sa iyang sakit. Kani ang mga Fariseo o ang mga kadagkuan sa mga balaod o sa Hudeo nagpabalik-balik pagpangutana ngadto kaniya. Apan bisan niining tanan mga igsuon, nagpabilin nga matuuhon ang taong buta ngadto kag Jesus. Dili ba ironic kaayo pamalandungan nga kung kinsa pa ang dunay problema sa pananaw, mao pa ang unang nakakita kang Jesus kaysa mga tao nga dunay matarong sa pananaw. Nganong nakakita man ang taong buta ug ang mga Fariseo o kadaguan sa Hudeo wala man. Tungod kay siya mituo ug naminaw kang Jesus, ang pulong sa Dios nga nahimong tao. Ang iyang pagtuo kang Jesus ug pagdawat kaniya sa iyang kinabuhi mao ang nag-ayo kaniya ug naghatag sa iyang pananaw. Apan ang pagkagarbuso ug pagkatakos sa kaugalingon sa mga Fariseo ug kadagkuan sa mga Hudeo naghimo kanila ng mga buta.
Tungod sa garbo sa kaugalingon ug kahakog, wala makakita ang mga Fariseyo o kadagkuan sa mga Hodeo kang Jesus ug ang panginahanglan sa ilang isig katawo. Bisan pa man sila linaw ang ilang pananaw. Apan sa ilang pagpadayon, mga igsuon, sa akong pagpadayon sa homilia, tuguti ako sa pagtapos niini sa usa ka pamalandong, sa usa ka istorya. Kining istorya nga akong ipaambit kaninyo, gisugilon usab kini sa usa ka pari nga suod kanako. Sa usa ka barangay, giimbitar ang akong pari nga kaila sa fiesta celebration. Sa probinsya, kung adunay kapistahan, kasagaran, daghan gayud kaayo og handaan. Bisan asa ka moadtong dapita, sigurado nga makakaon ka, bisan wala kay dala. Pagkahuman sa misa, nagsugod sila pagpangaon sa lamisa. Apan sa ilang pagpadayon sa pagpangaon, kining pare nga akong kaila, nakamatikod sa usa ka batang dalaga nga nagserbisyo diha sa ilang pagpangaon. Siya ang naghatod og kuha sa mga plato sa lamisa. Tungod sa iyang kaluoy sa maong batang dalaga, iya kining giagda nga muuban sa pagpangaon kanila. Siya miingon, "Day, hali na, kaon na diri, uban kanamo ug ayaw kaulaw." Apan natingala kaayo siya sa tubag sa maong dalagita. "Dili man ko maulaw, sir. Wala lang gayud ako tagai og plato." Siya ang nagserbisyo sa lamisa sa pagkuha og hatod sa lamisa. Apan dili ba sakit pamalandungan mga igsuon nga siya pa mismo ang walay plato aron siya makakaon didto sa lamisa. Bisan tuod nga kita tin-aw ang atong mga pananaw, nagpabilin gihapon kitang mga buta sa mga panginahanglan sa uban, tungod sa kapuno sa atong mga kaugalingon. Mga kung ganahan kita nga tinuod nga makakita, ato dawaton si Jesus ang magiya kanato aron kita makakita nga maisama kaniya. Daghan sa atong panahon karon ang nagpabiling mga buta, bisan pa man sa ilang matarong na pagpananaw, ug kini tungod sa ilang kapuno sa kaugalingong panginahanglan ug kahakog, ug unta dili na kita mudugang pa kanila. Nining panahon sa Kwaresma sa ikaupat nga Domingo, giawhag kitang tanan mga igsuon sa pagmaya tungod diha kang Hesukristo naluwas kita sa mga sala ug nahimo kitang mga anak sa kahayag. Apan kining atong misyon sa pagtupag isip mga anak sa kahayag nanginahanglan kung makanunayong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang pagpuyo sa atong tawag nanginahanglan ug pag-ampo ug pagpaminaw sa iyang pulong aron kita tinuod nga makakita ug atentibo sa mga panginahanglan sa atong mga igsuon, ilabi na sa mga nanginahanglan. Amen. Nagato ako sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak, nga bugtong Ginoo nato, nagipanampun sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Hika didto mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Sa Ebanghelyo karong adlaw giayo ni Jesus ang usa ka buta. Mapasalamaton kitang musampit sa Amahan sa iyang paghatag kanato sa gasa sa pananaw. Muingon kita, dungga kami Amahan. Dungga kami Amahan.
nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Nga sila nga nangalagad sa mga buhatang publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsuranon. Magampo kita. Nga matag-adlaw magdahig kita sa Dios tungod sa katahom sa tibuok kabuhatan. Magampo kita. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Magampo kita sa kinasingkasing aling sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahima ng nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita. Nga ang mga nangamatay makasudong na sa kahayag sa langitnong himaya. Magampo kita. Amahan, nagapasalamat kami kanimo kay gipadala nimo ang imong anak nga kahayag sa kalibutan. Danagi kami kanunay sa iyang siga, aron sa kanunay masudong namo ang katahom sa kabuhatan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya na rin nagtulong
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kagitngit ngadto sa kahayag sa pagtuo ug pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangataw nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagup. Tungod niini ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo sa bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa walay punong na pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug maalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagawang nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Aron magampo kita ngadto sa atong Amahan, ato gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo,
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahigusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-inigsunan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Servire
Magampo kita. O Dios, imong gigayahan ang tanang tao nga naimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron magunahuna kami sa kanunay sa mga angayan ug makapaymuot sa imong kahalangdon ug sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit no nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang atong santos nga misa, lakaw kamo uban ang kalinaw ug gugma ni Kristo.